grasya. Nga ikabalhin ko sa mga maayong gamit. Ug ikapadayon ko sa pagtuman sa mga maayong buhat. Kutob sa ikamatay ko. Amen. Amen. Pangilaba kitang tanan. Ibungat mo Ginoo ang among mga among mga ngabil. ngabil. Initon mo Initon ang among mga kasing-kasing. kasing-kasing. Hawanan mo sa Hawanan tanang mo nahuna ang nga tanang mahugaw ug walay pulos. walay pulos. Hayagan mo Hayagan ang mo among salabutan. sa Ug pagdasigon mo ang among kabubuton kabubuton. aron sa tibuok sa nga tibuok kasing-kasing. kasing-kasing. Pangatsion namo Pangatyon kining namo santos kining nga santos nga rosaryo rosaryo. sa mga kaagi Sa mga kaagi sa imong santos nga santos pagpasakit nga kasakit ug o pagpakamatay uban uban sa mga sa mga kasakit nga mapait mapait sa iyang santos nga inahan ang mahal ang nga mahal Birhen nga Maria Birhen Maria ug dunggon mo ug kami dunggan kami sa Dios nun mong kaambong sa Diyos ng kaamo nga mabuhi nga mabuhi ug magahari ug magahari sa walay sa walay katapusan. katapusan. Amen. Amen. Maluluyan niya nga Isus tanawa sa imong mga matang kalag ni Maria Davini sa mga bininyagan nga namatay ka. Tungod kaniya namatay gisakit ka sa krus. Amen. O Isus ko tungod niya itong daghanan nga gisingot og dugo. Nga gisingot mo dito sa werto. Kaluyan mo Pinoong kalag ni Maria Livini. O Isus ko tungod sa pagtampaling sa imong langdon nga nang Kaluyan mo Pinoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tuno. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa imong santos nga nawa. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. Jesus, ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo. Nasa dakong kapintas, gihubog kanimo sa mga tampalas. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa imong santos nga mga tiil o mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria O Livini. Jesus, ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa kabangkaw nga gayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. Mahulay nga dayon nihatag mo kang Maria Livini o Ginoo. Ang kahayag walay pagkapalong wala nang kaniya Hangtod sa kahangturan. Amen. Maluloy o nayamot nga Jesus tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Maria Livini. Sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay o gisakit ka sa krus. Amen. O Jesus, ko tungod ni atong daghanan nga gisingot og dugo. Nga gisingot mo dito sa werto. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa pagtampaling sa imong nga langdon nga nang Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tuno. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo. Nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo. Nga sa dakong kapintas, gihubog kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus, ko tungod sa imong santos nga lawas, nga gilansang sa krus. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria O Livini. Jesus, ko tungod sa imong santos nga mga tiil, o mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria O Livini. Jesus, ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa kabangkaw nga gayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoong kalag ni Maria Livini. Hulay nga dayon nihatag mo kang Maria Livini o Ginoo. Ang kahayag walay pagkapalong padala kaniyang pagsatanturan. Amen. Maluloy o nayamot nga Jesus tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Maria Livini. Sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya namatay o gisakit ka sa krus. Amen. Amen.
O Jesus ko tungod niya itong daghanan nga gisingot og dugo. Nga gisingot mo dito sa huerto. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nang. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tuno. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa imong santos nga naong napuno sa dugo. Nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa biste mo nga napuno sa dugo. Gusto na kong kapintas, ihubok kanimo sa mga tampalasa. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas. Nga gilansang sa krus. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tiil. Og mga kamot nga ginagbasan sa mga maidlot nga lansa. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka. Sa pagbuno sa kabangkaw nga gayan sa dugo ug tubig. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. Pahulay nga dayon ihatag mo kang Maria Livini o Ginoo. Pagkahayag, wali pagkapalong mo dahil ang hantod sa kanturan. Mapahalain ta siya sa kalinaw. Amen. Maluloy o nagyamot niya Jesus, tanawa sa imong mga matang kalag ni Maria Livini. Sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanya. Namatay o gisakit ka sa krus. Amen. O Jesus ko tungod niya itong daghanan nga gisingot og dugo. Nga gisingot mo dito sa huerto. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nang. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tuno. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa biste mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilamsang sa krus. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. O Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tiin o mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa kabangkaw nga gayan sa dugo ug tubig. Kaloyan mo ginoong kalag ni Maria Livini. Paulay nga dayon ihatag mo kang Maria Livini o Ginoo. Ang kayag ng pagkalaman kanihang sa kanturan. Amen. Paghalad kitang tanan, matamis Matamis ni ni Jesus Jesus. sa pagtubos mo Tungkol sa pagtubos mo sa kalibutan. nagpasakit Napasakit ka sa cross. nangamuyo Nangayo kami kanimo nga tungod sa tungod imong sa imong mapait. Uyamot na makasakit. Luwason mo ang mga kalag sa purgatorio. Labi na ang ni Maria Livini Kalag ni Maria Livini. sa makasakitan Sama sa kasakitan. Ngagiantos. o Ang papahulayon papalayan mo siya. sa imong himaya Sa imong himaya. sa Na wala katapusan. pagkatapusan. Amen. Ang litanya sa mga kalag, Ginoo kaloyan mo siya. Ang Ginoo kaloyan mo siya. Iso Kristo kaloyan mo siya. Si Kristo kaloyan mo siya. Ginoo kaloyan mo siya. Ang Ginoo kaloyan mo siya. Iso Kristo dunggon mo siya. Kisa Kristo dunggon mo siya. Iso Kristo patalinghugan mo Kisa siya. Kristo patinunghugan mo siya. Diyos nga amahan sa langit. Kaloyan mo siya. Diyos nga anak manunubos sa kalibutan. Kaloyan mo siya. Diyos Espiritu Santo. Kaloyan mo siya. Santos ayamo Trinidad usara ka Dios. Kaloyan mo siya. Santa Maria. Igampo mo siya. Santa nga inahan sa Dios. Igampo mo siya. Santa nga berhen sa nga berhen. Igampo mo siya. Inahan ni Kristo. Igampo mo siya. Inahan sa Kristo nga Dios no. Igampo mo siya. Inahan nga putli uyamo. Igampo mo siya. Inahan nga ulay kaayo. Igampo mo siya. Inahan nga wala hilab. Igampo mo siya. Inahan nga wala
kay sala. Igampo mo siya. Inahan nga may gugmaon. Igampo mo siya. Inahan nga katingalahan. Igampo mo siya. Inahan sa maayong pagtambal. Igampo mo siya. Inahan sa magbubuhat sa kalibutan. Igampo mo siya. Inahan sa manunubos. Igampo mo siya. Berhen nga buutan o yamot. Igampo mo siya. Berhen nga takos daygo. Igampo mo siya. Berhen nga makagagah. Igampo mo siya. Berhen nga maluluy. Igampo mo siya. Berhen nga malig-on. Igampo mo siya. Salamin sa katarungan. Igampo mo siya. Lingkuranan sa kaalam. Igampo mo siya. Hinungdan sa among kalipay. Igampo mo siya. Baso nga espirituhan. Igampo mo siya. Baso nga langdo. Igampo mo siya. Baso sa pagkadibutos nga masaulubon. Igampo mo siya. Rosa nga mistika. Igampo mo siya. Turi ni David. Igampo mo siya. Turi nga tipos. Igampo mo siya. Balay nga bulang. Igampo mo siya. Arka sa liansa. Igampo mo siya. Multa sa langit. Igampo mo siya. Bituon sa kabuntag. Igampo mo siya. Alipay sa managsugo. Igampo mo siya. Ananabang sa mga Igampo mo siya. Hari sa mga angeles. Igampo mo siya. Hari sa mga patriarka. Igampo mo siya. Hari sa mga propeta. Igampo mo siya. Hari sa mga apostol. Igampo mo siya. Hari sa mga martir. Igampo mo siya. Hari sa mga confessor. Igampo mo siya. Hari sa mga barhin. Igampo mo siya. Hari sa mga santos. Igampo mo siya. Hari nga pinanamkon sa walay buling sa salak nga panulon. Igampo mo siya. Hari sa masagrado siyamot nga rosaryo. Igampo mo siya. Hari sa kalina. Igampo mo siya. Kodero sa Dios nangagwa sa mga salat sa kalibutan. Pasaylo Pasaylo sa sa Ginoo sa iyong Kodero sa Dios nangagwa sa mga salat sa kalibutan. Dungga Tungga Ginoo Ginoo. pagampo tungod alang kanina. Kodero sa Dios nangagwa sa mga salat sa kalibutan. Karugan mo siya. Pasakop kami sa imong panabang, santos nga inahan sa Dios, dili mo pagbiyaan. Ang among mga panghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kani Ginoo sa nga tanan namong mga katalagman. O Berhen, sa gyapon may gugmaon ug bulahan. Igampo mo kami santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kami takos sa gisaad ng Hesus Kristo. Oremos, nagatugan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio. Ilabi na ang kalag ni Maria Livini, aron kon patay na siya sa kalibutan. Tungod sa imong kaluoy, nga walay katapusan, pasayloon mo. Ang mga sala nga iyang nabuhat, kung mabuhi unta siya ban kanimo, sa walay katapusan. Amen. Rekes katin pasi. Amen. Kitang tanan, magimaya kahari. Magimaya kahari, inan sa kaluoy, kinabuhi kintamis, ikaw ang gilahuman namo. Magimaya ka, nagapanawag kami kanitin maninilan anak ni Eva. Nagapangupaw kami, nagkagulog, nagkapanghilak kami ning walog sa mga luha. Nanamong magalampo, ilingi mo ka namo kang mata nga maluluyon. O tapos, Pangilin, ipakita mo ka namo ang imong anak na si Jesus, ang mahal mo nga sa tiyan mo. Ay magop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Nag-ampo mo kami santos ngayon sa Diyos. Para may mo kaming tapos sa gisaad ng naman, Hilong Espiritu. Ang nabena alang sa mga kalag sa purgatorio. Tungod sa timaan sa krus sa among mga kaaway, bawian mo kami, Ginoong Diyos namo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Orasyon sa adlaw nga tanan nga pagasabatan. Umatamis o yamot nga Jesus. Nagilansang ka. Nanang krus. Ikaw mo. Ang amahan. Nga maluloyon. Gamiton mo kanak. Ang imong dakong kaluoy. Kay ako. Ang labing sa talamay. Og makaluluoy. Nga makasasala. Tungod sa imong santos o yamot nga kasakit. Tanawa ang akong kalag sa mga matang manitlogon ug ang tanang mga kalag sa purgatorio ug tungod sa mga kasakit ug kapaitan sa imong Diyos ng inahan nga maluluyon o yamot ug dalang panan sa mga makasasala tugutan mo sa kamatuod nga kasakit sa akong mga sala ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio labi na ang kalag ni Maria Livini niadtong mga kasakit tagaan mo siya sa himaya mo kaniya mapalayan. Amen.
Orasyon sa ikaduhang adlaw. O kamot nga tuo sa mamamawi kamot nga mapinili. O pila ang ginungan mo sa pagtubos sa mga makasasala nga nagalansang kanimo na ng krus. Magpuyo kag gyapon Diyos ko sa akong tuo sa adlaw sa paghukom. Tungod sa pagpasakit nga giantos mo og sa gibati sa imong masulubon nga inahan. Buhat nga kaugalingon sa kamot kaluy-an mo sa dakong hinuklog. Ang makalag sa purgatorio labi na ang kalag ni Maria Lubin. Kay naluoy ka sa pagpili kaniya sa grasya. Ihatag mo na ang bunga sa pagkapinili ang himaya nga walay katapusan. Amen. Orasyon kitang tanan. O maayo O maayo nga Hesus, hari sa himaya, luwason mo ang makasakitan, ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga ang mga kalag sa mga minatay, luwason mo sila Ginoo sa mga kagool o mga kasakit nga gibati nila tungod sa gibati mo sa Kalbaryo. ug sa imo masulubon nga inahan busa sa pagtabang kanila. ihalad Ihatag mo ihalad mo kanila. ang Diyos ko, mga ang pagampo, pagampo, mga mga pagpenitensya, pagpenitensya o pagpanghupaw, uban sa usa sa nga kamatuod, paghinulsod sa among mga sala, dawaton mo Ginoo, kining amo, mga pagampo, ug tuguti, nga nga si San Miguel Arcangel, nga gitudlo nagitudlo mo sa mga sa mga opisyo, nga moadto na aron sa pagkuha sa mga kalag nga bulahan, didto sa sa kangit-ngit, sa kasubo sa kasubo, ug sa makasakit ug ug magdala kanila magdala kanila ngadto ngadto sa sa kahayag ug o kalipay kalipay sa himaya sa himaya nga walay nga walay katapusan. Amen. Gustos ay tao nga manggiloy-an ug among gilauman. Salamat mo yung gipoyan nimo siyang panabangan. Ay niagi na kami na ng walog nga luhaaning tabang kami sa uban. O kanamo walay mo tabang dili niyo kalintan nga magabalos babas lang. Salamat niyo yung gipoyan nimo siyang panabangan. Nilibutan man kami sa kasakit nga daghanan. Sa kalayo nga masiga ug diligin magpagngan kay gihuyop kanunay sa Dios noon nga kinaadman. Salamat nga gipoyan nimo siyang panabangan. Ang mga salang jutay amo nga gipasipadan. Sa walay pagtagamgid nga sa ingon nga batasan nahimo kaming takos ning amo nga puloy-an. Salamat nga gipoyan nimo siyang panabangan. Ang 5 kabalatian nga dendayan sa lawas o gigamit sa tao sa iyang kasalpanan. Gisakit og dako dinhi balos gikalipayan. Salamat nga gipoyan nimo siyang panabangan. Ang labing dakong pag-antos nining pagkabutang dili ang kasakitan kundi ang kadugay lamang sa pagatubang sa Dios nga among gikahiglawan. Salamat nga gipoyan nimo siyang panabangan. Kalimot nga wala ingon ang sa mga kaubanan na iagom lamang sila. Sa among gikabudlayan sa wala nilay pagpalando sa ilang katigulangan. Salamat nga gipoyan nimo siyang panabangan. Ang kaluoy nga buhat may among gikinahanglan sa pagampog sa misa inyo kaming halaran walay laing tamban. Kristiyanos ni niya kalisdanan. Salamat nga gipoyan nimo siyang panabangan. Pulong man ni Kristo nga ang langit nga dalan masigpit nga wala ingon. Ug sa tagsarang gilaktanan kaloy kami ninyo. Kaysa Dios kamo babaslan. Salamat nga gipoyan nimo siyang panabangan. Ang inyo nga kinabuhi ingon og hangin nga mawala. Ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang. Tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulah ibaslan. Salamat nga gipoyan nimo siyang panabangan. Ay tao nga manggiloy-an ug among gilauman. Salamat nga gipoyan nimo siyang panabangan. Ao di vivusem di cielo descendeme. Beati mortico in domino morianto. Oremus Dios benedictor et humanis salutis amatam. Pues somos clementiam tuamot nos congregationis. Papres propencos et benefactores que epoc seculo trantiran. Beati Maria semper intercedente con omnibus adtestuis ad perpetuum. Beati Todinis conter semper venere concedas. Fidelium Dios amnium condetor et redentor. Animabos pamolorum pamolarum tituorum remissionem contorum. Trebie picatorum tilentiam quam semper optabiram. Pies obligenebus consequantor que vivis et regnas en saecula saeculorum. Amen. Amen.
Kitang tanan, nagatuwa ko sa Gato ka sa Dios, samahan makagahom sa tanan. Magbubuhat Magbuhat sa langit ug sa yuta. Ito Nagatuwa ko kami ganito si Kristo Kristo, yung ang bugtong bugtong anak atong Ginoo. Ginoo. Alam sa salalang sa Espiritu Santo. Natawag ikan ni Maria ng ulay. Santo siya sob, Poncio Pilato. Lansang sa krus na matayo gilubong. Yato siya sa mga namatay sa katulo ka adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios ang amahan makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ito ko sa Espiritu Santo, sa Santos Katoliko nga simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Karon mga tita ko sa kamanamo, sa kamay ni Kamarib sa karikin ihalagta, alang sa kalag ni Maria Libinis, ining kaduhat adlaw nga nobena, siyang maabot nga 40 days. Amahan namo nakas mga langit pagdaygon ng imong ngalan. Maabot ka namo ang imong gingarian, matuman imong pagbuot. Dinhi sa yuta, mahingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa panulay, nawalwas sa kami sa kadaotan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaka nimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa may kamatayan. Ulay nga dayon nihatag mo kang Maria Libini, ug O kang kangula, pagkapalong mo danagot ta kanihangtod sa kahangturan. Amen. Asya sa kalinaw. Amen. Karang mga Diyos tag sa kamanan mo, sa kamanan sa Maria, o sa kanyang amahan atong ihalal. Sa Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Sa mga kasantusan, kasantasan sa kalangitan, sa mahal nga berhentang inahan sa kanunay panabang, Señor Santo Niño, Señor San Miguel, Señor San Pedro, Señor San Agustin, Señor San Domingo, sa mga angeles, kerubins, nga mananabang sa makalag sa purgatorio. Amahan na kasi nga langit pagdaygo ng imong ngalan. Mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot ni sa yuta, maingon sa langit. Ang kalon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, nawalwas sa kami sa kadaotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa may kamatayan. Amen. Aya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan na tanan. Amen. Daygon tang imong kaulay karon ug sa ulay katapusan, ang mga Dios na idlaw. Sa matahom ug kanyagan kanimo haring reyna nga langit mo. Maria Berhen nga wala ingon ang kinabuhi ko ihatag kasing-kasing na mo og kala. Kaluoy kami na dili mo kami pagabiyaan. Ave Maria Purísima, sempre concebida. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa may kamatayan. O Maria, Madre de Gracia, Madre de Misericordia, Dipendino, Señor, al cancer la vida eterna, bendito. Bendito, alabado Sacramento del Altar Inmaculada Concepción. Alabado sea Sagrado Corazón de Jesús. Alabado sea Sagrado Corazón de María Santísima. Alabado sea Sagrado Corazón de Cristo Patriarca. Señor San José, Señora Santa Ana, Señor San Martín. Dios por todos los siglos. Amén. Jesús, dawa ka din ang pinamang ampo. Sa imong amot, aming itugyan ang tanan ng kami. Ipadangin sa kami. Ave Maria Purísima. Siyempre Claro, ka siempre kung si tungod sa timaan sa Sa krus, krus, ang mga kaaway, bawian mo kami ng Diyos namin. Sa ngalan, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ay, kung sila nangabot. Nakasiki naman. May gabi, May gabi sa tanan. guys. Baka sila na English